na-impact sa kuha ba ang kining pagkamatay ni James Van Der Beek bitaw? Kanang main actor sa Dawson's Creek, kay sikat mo na siya sa among panahon. Mura na siya si John Lloyd sa US. Labi na ang iyang series nga kuan na Dawson's Creek. Actually year 2024 or 2025 akong gihurot na kay sa una manggod putol-putol magod na sa una ang Dawson's Creek, kay weekly raman na ginapasalida sa Studio 23. So dili kay nako masundan ba, pero pag ko na siya nahuman mga kaistorya. Pero pag karon nga panahon nga nanay Netflix unya na-appeal siya sa Netflix, gihurot gyud ako na tanan. So dito na ako nahibaw-an nga ang nagkadayon gid ay sa Dawson's Creek si Pacey og si Joey, dili si Dawson ug si Joey. Kay ko na kanang mura nag roomnik Cheryl, roomnik Jennifer Sevilla Dawson Joey, Pacey Joey, na team Dawson, na team Pacey. But it's not about that one, mga kaistorya. Ang impact lang, mga kaistorya, it only shows me the reality that life is really not permanent, no? Dili gid permanente ang ang kinabuhi sa tao, mga kaistorya. You are not immortal, you are not infinite, nagay katapusan ng tanan. So taliwala sa kasikat ni James Van Der Beek sa Dawson, yabot yun ang panahon nga nawala gid siya sa kalibutan, mga kaistorya. And then makarelate kay kami lugar, no, batang 90s mo na ang among kapanahunan. Is very young, no, to die, but because of a colorectal cancer, mga kaistorya. And then isa pa pud sa naka-reminisce na ako na usa ka vlogger ba nga gikuhaan niyag set katong Dawson's Creek bitaw nga set nga same ra gyapon ng setup. The only lacking are the casts. Kung grabe ka nostalgic ba. But anyway, lesson learned gud, mga kaistorya, nga kitang tanan diri sa kalibutan bakasyonista rata sa earth. So dili dapat nato sayangon ang atong panahon sa stress, sa away, sa daot-daot, sa libak-libak, sa mga butang nga makapaguol nimo. Since tourist raman ta, bakasyonista raman tang tanan, mulabay ra magitang tanan diri sa kalibutan. So kining time nga gihatag sa Ginoo sa ato sa kalibutan nga magbakasyon din gamiton nato na lang gini siya meaningfully, di ba? Gamiton nato ni siya meaningfully. Gamiton nato ni sa mga butang nga makapalipay sa tua. Imo natong meaningful, imo natong fun, enjoyable, excitement. I-spend nato sa mga butang nga ganahan ta, as long as dili sa supak sa balaod o supak sa balaod sa Ginoo. Spend nato sa mga tao nga naay meaning sa atua, sa mga tao nga nagmatter sa atua. Dito na to i-spend, buhaton na to katong mga butang nga dili daw ta nga ganahan ta. Kay dili man nato na dili man na kanang immortally mabuhat nato. Mabot ang panahon nga mga butang nga gusto natong buhaton, di na nato mabuhat, labi na tigulang na ta or magkasakit na ta, o ilabi na nga mahuman ang atong bakasyon diri sa kalibutan. So kana lang akong lesson learned, mga kaistorya. So mag-mature gyud ang tao, no? Kung ang tao lang gibitaw mamalandong permission kinabuhi, mag-mature gyud ang tao bay. So man nakaron si Papa Ardi, di na kay ko ga tatol sa mga way pulos nga mga issue, kanang mga di na kay ko maapektahan sa kanang mga libak-libak, sa mga comment sa tao kay ngano kakalas-kalas na sa panahon, mga kaistorya. Focus lang ta sa tong kaugalingon, focus ta sa unsa tong mabuhat aning adlaw, unsa itong pwede mabuhat nga malipay ang atong mga mahal sa kinabuhi, labos ran malipay ang atong boss nga nas taas, ang atong Ginoong Dios malipay siya para i-bless ta, mga kaistorya. Kay as what I have said, bakasyonista ratang tanan. So himuon nato kaning atong bakasyon nga malipayon, meaningful, fruitful, productive, di ba? Memorable. Kay para nga dili masayang ang atong bakasyon diri sa earth, mga kaistorya.